Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan galit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang sa puton, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masugama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, panigo ari nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo gikahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang daku imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masugama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Tamis ka ay Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak, Gugmang Drama Edition, Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Oh yeah! Yaman! Yaman! Mula nang mawalay ka na. Hello! Mayong adlaw, mayong hapon, mayong gabi, mayong udto. Kung asa man mo gibutang ni Lord karon, mayong adlaw kaninyong tanay. Ano yan na sa programang Pampagood Vibes? Walay politika, puros lang yun pakatawa. Ano yan na po si Brother Bernie Bitok-Bitok? Ikaw ngayon ay bigla
Mawalas kalaay. Bakit kung sino pa Para makalimot ka nga Judith na di ay Judith. ay siyang padala Judith sa tubig, Judith sa kurente. Pastilan gayon ni si Judith. dahilan. Bakit kung sino pa Muna maminaw na lang tagpampa good vibes nga programa be. Na mga tao arata ba? madalas maiwan? May na lang para makalimot nga sweldo. Ting sweldo na sa din pagkaugma wala na po yung sweldo. Paita lagi. Gusto tayo. Hello sa tanan natong mga radio stations nga nag-ere karon sa atong programa. Labi na diya sa nindot nga lugar sa Misamis Occidental. Tana makalaag ko diya sa Misamis Occidental sa 92.9 Mix FM Plaridel. Hello sa tanan diya Ayong o sa 92.5 Mix FM Aluran. Misamis Occidental, hello sa tanan diya. ako ang siyang Kumusta mong tanan diya na ginaot ko nga tanan naramos may panglawas. ama. Sa atong Radyo Katribo Philippines, atong mga katribo diya sa Butuan City. 106.9. Aha, 106.9 sa Butuan City. Hello diya sa tanan. Og diya pod sa may Radyo Serbisyo 94.3 sa Nasipit, Agusan del Norte. Hello sa inyo diya mga bossing. Og diya pod sa may Oroqueta City, nagboto-boto, naglanog-lanog, nagpaka-paka. Ang partner radio 94.9 Oroqueta City. Sayang lang Hello sa intanan diya mga bossing. na inalay ko sa'yo. Og syempre ang atong gugmang giyahak. Yun ay bigla. Ang atong gugmang giyahak yatog kanato sa Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwerte cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Biramax Capsule ug Biramax Coffee makayang yung kagahi aoy. Og syempre, gihatod pod ni kanato sa Ashigo Plus Capsule ug Ashigo Plus Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo kung masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Mag-Ashigo Plus Coffee and Ashigo Plus Capsule. Ang Ashigo, ang number one yung sagol aning Ashigo is ang Ashitaba. Yawa. Kaning Ashitaba mo ni ang sikretos mga Hapon. Mo ni nga mga Hapon, mga solid kay mga kuan ba? Kung ito sa Solid kay sa ilang health. alaya. Kaning Ashitaba usan ni kadako nga herbs Itong aking nga diha gyud actually gatorok sa Central Region sa Japan. Domo arigato gozaimasu. ako ba'y Ang iyang ugat, ang iyang dahon, sayang lang mismo iyang mga punuan mo ning ginabuhat nga tambal kaning Ashitaba. sa'yo. Bakit
Kanang iyang mga dahon, gahimo na ginabulad na may madry na dayon, himon day na siyang powder. Ang siyang maru Kabalo ba mo nga ang asita ba? ay siyang madalas mai. Ang number 1 sagol sa atong Ashigo Plus o Ashigo Plus Coffee o Ashigo Plus Capsule, ha? Ang siyang maru Kani maayo ni siya sa kanang nay mga kuan, kanang sigig kasinda o maiwan kanang sa gastro o lamang. mga ulcer. Dako gining tabang ning Ashigo Plus. High blood pressure o high cholesterol kana. Ikaw ngayon O katong mga membro na sa gakiang-kiang kay nay gout, effective kayo ning Ashigo Plus Capsule ala o Ashigo Plus Coffee. daan. Kani siya maayo po ni siya sa constipation o pati mga allergies. Di na malilimutan. Kabalo ba mo, kulba yun kayo ni siya, power yun kayo ni siyang asitaba. O kaning asitaba, usa lamang sa mga ingredients sa atong Ashigo Plus Capsule o Ashigo Plus Coffee. Ang pagmamahal Kay di lang asitaba extract ang sagol nini, napod ni siya guyabano extract, napod ni siya turmeric powder. ngayon ay Bosa, unsa pay giulatan ninyo palit na og Ashigo Plus Capsule og Ashigo Plus Coffee nga available sa istasyon nga inyong gipaminawan karon. Si pinakaduol ninyo nga mga parmasya diri sa Cagayan de Oro, ang Ashigo Plus Capsule ug Ashigo Plus Coffee mapalit diya sa Save More Pharmacy ug Save All Pharmacy. Kung gusto po mo nga sayang lang. mag-PM sa ako, pwede po na ako ipadala sa inyo mga igala, ha? Alay ko sa'yo. Sa mga angkol diha nga medyo di na mo tindog si Manoy. Oy, naraba sa research hang mag-edad kag 35 pataas. Asyang Kung ikaw mag-edad og 35 pataas, nanag yun na epekto. madalas maiwan. Mo nang usahay di na kayo pagkuhit ni Mrs. Burag agoy. Luya gyud kay ngano man stress naman ka. Hago na imong lawas. Mo nang naay Biramax Coffee o Biramax Capsule. Mo pud ni ang angay ninyo. Salamat day sa Bukidnon nag-order og napulo ka box nga Biramax Adult Coffee. Ay bigla Salamat boss ha. Kaning atong Biramax Coffee o Biramax Capsule. ang nagdaan. Usa sa mga ingredients ni ini kaning tongkat ali. Lumipat Kaning tongkat ali magpataas kini sa sperm count sa mga lalaki up to 44%. tayong Ug aduna po ni horny goat weed na makatabang sa sakit sa mga ugat-ugat sa kalawasan ug erectile dysfunction. ang siyang Kanay imong gidala-dalang hinagiba no na grabe nag-ugat. pagmamahal na inalay ko sa'yo. Ang nakalami sa nani atong Biramax Coffee ug Biramax Capsule makatabang kini para makapataas sa sexual desire, male infertility ug health problems paghuman sa menopause para sa mga babayi. Ay mo kabalaka kay kani atong mga produkto FDA approved ni siya. Mo nay nakalami FDA approved. Herbal ni siya, mo di mo mabalaka. Bosa palit na mo sa atong Biramax Coffee ug Biramax Capsule available sa stasyon na iyong gipaminawan o sa inyong suki na mga Sayang lang pharmacy nga duol sa inyong lugar. O pwede po mo mag-order sa Shopee, pwede po mo mag-order sa ako sa online. Ako ni padala niyo anywhere, anytime. bigla. Kumbati na ta! Niya na ang atong letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy!
ang ginawa. Dear Brother Bernie! Bitog! Atong iyang po ang mga tao nga maglikay-likay basta singlon sa utang. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie, bitok-bitok. Idol. Panahon pa lang sa ABS-CBN MOR, sikog paminaw nimo katong college pa ko. Mao ba? Nako diha sa Cagayan de Oro, nag-eskwela, katong college ko, pero karon na nako dinhi nibalik sa amo sa Balingasag. Para Bernie, nako'y kababata nga si Kokoy. At bang miani og balay, sa mga bata pa mi, katong gadagandagan pa mi nga mga buslot pa mong mga purol. Sabay yun miani nag-elementary ni Kokoy. Among pamilya, close kaayo magkumpare iyang papa ug akong papa. Sa diyang katong nag-college na ko, mo na dayon to, maragwa na dayon ko kabalo, unsay mga pangitabo. O karon nga nahuman ako pag-college, nagkita mi balik. Ug dako kayo ang kausaban. Kay kung sa una amigo kayo ang among mga ginikanan, karon magkalaban na. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag kang mag-alala, okay lang ako. Sabi nga ng iba, bullshit ka na bullshit na bullshit! Nausa ka pa? Maglagad yung ko na itong silingan. Kakalagad yung kayo. Nausa man ka diya. Nakik-away ka na sa diya sa atong silingan. Iyagin ang tuyoon ng gibabag niya diya ang atong dakong batos dalan para maglisod yung tag-agi diya. Kalagad yung kayo. Ano ang pambutangan maginanyag bato diya? Kalagad! Na? Nisugod na po na imong kakuan diya. Ma-high blood ka na sab. Wara ba ka nakapalit na kong bagong stock sa Ashigo Plus capsule. O na, tumaraning among Ashigo Plus capsule kay para mahupay na imong kuan high blood diha. Kay simba kumaun sa kakaron. Nga ano man po di ay nga. Gibabag Manila ang bato di as dalan. Maula gila akong kalagutan. Gituyo-tuyo ganyaging adlaw ako naman ang gipadapling karon. Nibalik na po sa tunga ng dagkong mga bato. Unsa lugar na mga tiil ang bato? Maglagot na gyud ko pa ba ko nang magsige lang yun mag-away anang atong atbang pa. Di para sa unang panahon maka-remember, magkumpare raman tana mo. Sa una, magdungan-dungan bata-matag Domingo, magsugba-sugba, magdugan og videoke. Pagkahapsay yun sa atong kinabuhi sa una. Ngano naman noon ni karon na nagkadugay na noon? Grabe naman noon mo kaawayon. Naambot lang yun. Maglagot yun bitaw miya ng atbang kay hambugirog yun kayo. Basi nagtuo siya nga pulis pagyapon siya, nga retire naman na siya, nga senior naman na siya. Magsigig yun na siya sungog-sungog diya sa papa mo. Maubita na tanawa ron.
Sa mo kayo mo sangyad na diha ang akong pirari. Dagko kay mga bato gipambutang gigiali gida. Lagot yung kay ko. Sas, di lang yung ko niya testingan. Kay mapuno galing ko na abot lang siya. Tama na. Sige na. Tumaran na ning asigo, kuan asigo plus capsule. Dali, para mo kuan na nimong high blood. Kalimte lang na sila. Hay, ambot lang yun ninyo, ma. Parihara bagin mo ta na alagad sa simbahan. Puros mo nagserbisyo. Di ba naman na sa kuan, gibutang mo na sa Biblia nga palanggaon ang mga silingan. Ta karon ang naitabo ing ani karon sige mog away. Di gyud ko kasabot ana inyo haba. Ha, ambot lang. Ayaw ko basula. Kay kana siya mo'y laig batasan. Kana yung anang atbang nato. Ay! Mag-abog yung ko nga mauna na siya kamatay kay kanako. Ay, sus pa. Ano niabot naman taning patay-patay? Pwede ba man siguro ito na maistoryahan pa? Para kalimtan ninyo na inyong mga bikil. Nadi, nagyo na madaladay. Samog, yung kaya na sila daday. Ay, ambot lang yun. Niaging adlaw. Naglagot yung ko kay diagin na sila maghaling sa tubangan nga mo pa'y pagbutang sa mga hinayhay. Tanawan na ito mga sinina karon na limaho nag-aso. Hay! Maog yun na ilang mga taras. Maglagot yung kay kuana nilang atbang. Na sige na maoy, kalimti na may, kalimti na ninyo na. Hay, ginhawa sa muglawom. Kakapoy ani kung kinsa pa'y nag-atbang ang balay mo o pag hindi magkasinabot. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Maybe climbing on rainbows, but baby, here goes. Heidi! Shh! Oy, Koy, ikaw man din ha. Oh, maglingi-lingi mo ka. Wala. Basig na ko yung makita akong mama o sa bahay. Kabalo ba kang sinahitabo na po kagahapon? Lagot na po kay akong papa sa imong papa ba? Mao ba? Mao gyud kagahapon basta. Burag gitaas na po niyang BP. Ngano man gina imong papa akong papa magsige maginag-away. Nakaniad to. Peaceful man tala itong mga kinabuhi. Ka-remember ko tong elementary pa ta. Magsabay-sabay tag videoke, magsugba-sugba ta. Hindi po man ta sa una, oy. Ngano man nakarungkoy nga sige naman nag-away itong mga ginikanan. Na. Ambos lang ako po, naglibog siya ko. Ang sulti sa akong papa nga, imo man daw ang papa mo'y nag-una-una og sungog dito. Iyam man daw ang gipambali tong mga kalamunggay na mo dito sa tubangan nga sa amo naman to dapita. Uy, pag sure diha. Ingon sa akong papa, gatuyon na sa imong amahan ng mga dagkong bato nga ibutang diya sa tubangan. Mo nang nasangit ang iyang Ferrari. Oh, Ferrari. Ferrari ba rin ng bao-bao? Hay, ambot lang gyud. Di ko kabalo kung magpis pa ba na atong mama o atong mga ginikanan. Naparehera pa na sila nada sa simbahan. Tamo pa'y nag-ingon bi ang pari nga ang mga silingan kailangan magminahalay. Tao sa man nahitabo sa ato karon. Na, mo gina. Tinodyo ka. Actually, ganan ba ko nang gisulti sa pari nga dapat ang mga silingan magminahalay? Labi nag mag-atbang ra. Mo nang gusto gyud nako nga mahalon ta ka. Unsa? Alay. Ako lang ba nga, di lang tala tapapikto doa. Kung nag-away itong mga ginikanan, di po ta magpapikto. Aw, ambot ako, mo ko'y problema. Basig ikaw. Oo, asa ko'y problema eh. Sagdi lang na itong mga ginikanan, mga tigulang na maguna sila. Pero mabot rin po ng panahon nga magkapisa lagi na po na sila. Ang ako lang, kitang doa, okay, kaya punta. Ay, basta ako, wala gyud ko'y problema. Ay, samukan lang gyud ko nga magpermintig yaw-yaw akong papa nga gareklamo sa imong papa. Sige, sagdi lang na sila. Magkuhan na lagi na basta kitang doa, okay makata.
Basta ako okay na ko. Ikaw okay na ka? O siya'y pasabot na ng okay. Dili man good. Ako lang ba nga gisod kay ning mo diskarte tas atong ganahan nga babae kung magkaaway among ginikanan. Oy, murag lahi na imong mga istorya diya koy ha. Lagi? Kalimot na kano? O say kalimot? Remember ka sa una, nagsadsada sa una. Best friend ba kita sa una sa grade 5? O, dayon? Kalimot na ka, di ba? Ingon ta nga, pag abot sa college, kung di pa ka minyo, di pa ko minyo, may pagkita na lang magminyo. Ha? Nagstorya ta, ana? Ay, sis. Mahal lagi dahin ka. Palimot-limot madahin ka, eh. Bitaw, wala ko nag-joke. Nagstorya ta, ana? Hala, ka-joker na to, no? Wa pagiday tayo mga buot di ay. Nagsabot mangutan na, God. Tako ra ba? Gitininood ra ba yun ako to? Kadabi karon. Lapas na mga itag-college. Lalaga pa mga ako. Litaw pa ko. Pagaling ko'y uyab. Ta ikaw, pasag kay uyab. Pag sure da oy, nako'y uyab. Ay, wa kay uyab boy. Kita ko sa imo sa Facebook. Dugay ra mo nagbulag. Audi ay. So nag-stalk day ka sa akong Facebook. Na medyo. Munang kabalo ko nga single ka. Munang niuli ka diri sa balingasag ka, heartbroken ka. Koy, mga bata pa man tato koy na mga inistoryahan koy. So muna akong giingon koy nga binata na to ang tanan. Ayaw kay seryosoha koy. Pero what if be kung tinud-on ako be? Oy, di na ko ganahan ani nga topic. Di na ko ganahan ani. Wala lang. What if lang? What if be kung manguyab gyud ko sa imo be? Pareha bitaw ta single? When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Day after day, I must face a world of strangers where I don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to who will always care. You're always there when there's no getting over that rainbow. When my smallest of dreams won't come. Shh! Heidi! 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 Koy! Asa ka, Koy? Ali! Nara ko diri. Oh. Abi na ako di ka katungan na. Sorry kayo. Nisibat lang ko. O nga naman, gipaanilay ko nimo. Wala lang. Gimingaw lang ko si mong dagway. Samo kayo ka, Koy. Sa mo rason ba nung gipanay ko nimo? Wala, gimingaw ko nimo. Nag-uban pagalinta ganina sa lunch. Gatod pa ko nimo. Takarong gimingaw, over kay ka, Koy. Dala lang. Nagdala ko banig. Ako gibutang ang banig ko. Kabaw bag-anso, ani. Pasensya kayo. Gapangihi pa manggon ako manghod. Imong manghod, di ba? Second year high school naman to. Ayaw pagsaba. Second year high school, pero gapangihi pa na sa banig. Mao ba? Lingkod sa.
Koy, di ba ako magdugay, Koy, ha? Kaya nanangi ako ba yung panangi, nagpalit lang kong Bombay. Dali, kachot lang ko kayo. Grabe sa kay Koy. Sino ba? Lingkod sa ba? Abay, sa bali sa ba? Oy, lingkod na ko, dayon. Tanaw galing mga stars, oh. Nindot kay mga bituon ba? Ala, day, no? Nindot kay mga bituon. Sus. Kung pwede ko palang kuwaon ng mga bituon, himuon o kwintas, daw ihatag sa imuha. Kay para na ako murag yung kag prinsesa sa akong mga mata. Laoy, na-over nagyug ka, Koy, ba? Wala lang ako manggod nga murag usa ka bulan ako si panguyab ba. I-update sa Kobi kung nabakoy chance or wa. Koy, sa tinod anay lang, Koy. Gakalingaw biya ko basta mag-uban ta. Magsikog katawan ni mo. Basta ikaw gid akong kauban, magkatawag yun ko. As in, nga na ginong katawan lang. Oh my God, it's so funny. Ka-OA po lang ang katawa eh. Pero bito sa tinod anay. Malingaw ko. Actually, dapat kasabot naman ka, oy, kay kung wala pa ko ganahin ni mo, di na tanak kumuto nga diri. Oh. Pag sure ba? Samo kayo ka, Koy. Kay kung di ko ganahan ni mo, sus, ano kung mo reply ko ni mo? Ako kung maanigog ko karon God. So dapat makasabot na ka. So pasabot ba na? Kita na? Oo, kita na. Pag sure ba? O sa mandili ka kay bawion ako. Dili. Grabe sa gawin. Yes! Kanang ID. Tanawa kita katong tower. Ha? Say tower. Tanaw. Ito'y pula nga tower. Kita ka ng pula nga suga. Asay pula. Kana mata. Asa good. Samo kay kakoy. Kapangawat kag hawk. Unsa? Gapangawat kag hawok. Basig halok. Taga Cebu ko, sa walay L. Gapangawat kag hawok. Tanaw, speaker. Tanaw, kita ka ng pula nga nagsiga-siga. Asay pula. Kita ka. Asa? Nice, sama kay kakoy. Gapangawat yung kag hawok. Yes. Wa na'y bawi ay ha. Uyab na ta. Hay. Pero kabalo na ka sa tong sitwasyon. Gaaway pa biya tong mga ginikanan. Sa imong pagtanaw ko'y ma-okay pa ka na sila. Ay kabala ka ma-okay ra lagi na sila. Ang importante nga kitang duha nagminahalay. Di ta magpaapektuan na nila. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled, and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look, then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be
world. I just can't believe you're mine. Bullshit ka na, bullshit ka, bullshit. Pa, unsay problema pa? Lagot yung kay ko, anak, yun na atong silingan. Tanawa, nagkapita-pita ang atong dalan. Diya, tanawa, iyag yung tuyoon nga magwashing sa anay yung bag-o nga sakyanan. Kambukiro kayo, may rabag branyo nga surplus biya na. O sa may nahitabo day pa? Iyag yun na siya magwashing sa atubangan. Tanan tubig padulong diri mo sulod sa atong garahe. Tanawa na basa na. Pwede magun na siya magwashing da sa ilang likod. Iyag yung tuyoon ipakita hambog-hambog yun na iyang sakyanan sa atubangan. Kaya ipakita na nga na sa bagong sakyanan. Habugiro, mura rabag branyo surplus sa mana. Kabalo ko nga surplus na. Pa, asa manggi ka nasuko pa? Sa tubig na nisulod sa balay o ang iyahang nasa bagong sakyanan, basig nasuya lang ka pa. Asa mangyug ka day? Hasa mangyug ka mo botar? Warag mas ni uyong ka mamahinood sa atong silingan kaysa ako Kalagot yung kayo. Makabalos yung ko na niya. Mabutangan ko so nagbalik da kong batlo da para masangit po na iyang sakyanan. Iya gilugar ipahambog-hambog na iyang sakyanan diha Sus! May rabag brand new surplus biya. Saon sa man nga model nga 2003 pa man nga model. Sus! Ang bugiro. Sus! Iya ginang tuyo na diha Sus! Sus! Kato ni aking adlaw, nagbaklay-baklay rabang hawid-hawid siyang iro. Tadiya gidayo na libang diya sa atong atubangan. Taman ni Maho rabaday nagtae. Kalagod yung kayo. Kanong da maginan niya ipalibang na iyang iro sa atubangan. Bati rabag yung kay nawong. Kinsa pa? Ang atong silingan? Dili ang iro, bati kay nawong. Sas! May gyud la paruhon. Ang iro, ang naghawid sa iro. Marabag ka gwapo nga pislat na ilong. ang naghawid sa iro. Really, ang iro mismo. Pa, undangan na ninyo na pabi. Ay, high blood ko. Pakikuha sa ko atong Asigo Plus capsule na ko, be. Pagkuha sa to sa ko, kay ambot lang ginanik, di ko kasabot. Ano ako, giba, kalagod, yung kayo ni mong silingan. Hambugiro, yung kayo. Mura rabag yung brand new, surplus, sabaya, hambugiro, yung kayo. Ang pangandoy nga makauban ka hangtod sa hangtod. Ikaw lang ang kalipay nga miabot ka gana ko inday. Dili mabaylo ang tanan, ihatag pa nila na ko ang kawanangan. Bisan unsang butang ning kalibutan, way makailis nimo sa akong dugan. Shh! Heidi! Heidi! Ay, pasaylo ako. Gipatulog pa na ako kong papa. Dugi kay matulog. Nobi, yun sa manimo. Gibunalan ako ang tangkugo. Hagok lagi. Buwang mong koy. Wala bitaw. Gibutangan lang ang daghan bitsin to among pagkaon da nakatulog. Ay, asa man ni? Uy, di na lagi banig. Foam na lagi. Kapoy kay itong banig, kay mulakra sa itong tuhod. May ning foam kay medyo, di na kay sakit sa tuhod ba? Happy Mansari. Hala!
Tama, no? O sana naman takabulan. Sana takabulan. Sig tago-tago. Gapon ng tog karon paita ng kalakiha, eh. Kabalo na bagyog ka sa atong sitwasyon, ha? Pero sige lang, ay kabalakang importante nga kitang duwa, tay problema. Mao lagi po. Pero giampok ko naman yun na nga ma-okay ra po na itong mga ginikanan. Naambot lang ko ma-okay katong niagi na pong adlaw, perting lagutan ni Papa. Nga daw nga dito mo mag-washing sa tubangan. Nga ang tubig mo padulong dito sa among bahay, sa sulod. Mao ba? Mao galing mo gikasukan na po ni Papa. Naginambog na po na imong Papa nga namoy bagong sakyanan. Bora ra ba daw brand new nga surplus ra baya. Ambot lang ginana nila lagi, oy. Tapos ka ng inyong iro ba, ayaw di ipalibang sa mong atubangan kay manimahog tai? Ba? Sige, gabala ka. Ako nang badlongon si Papa. Ganina rin ko nagulat dari. 2 na ka oras. Sorry, good. Pero in fairness, effective pagyapon ang Biramax capsule. Oy, kadyot lang. Anong nitumar na sa kag Biramax capsule? Nanapog kay tumong og tinguha ba? O tanawa. 2 ka oras na pero tanawa. Oh. Hala, oy. Dako lagi mong gidala-dala karon. Pero medyo lagom ang iyang ulo. Kabalo manggugo nga murag ka na imong gater, murag hiwi na kayo, kailangan na gitol iron. Mao lagi, oy. Kailangan na siya tol iron og dapat magod ang gater. Every now and then, tol iron yun na siya para eskwalado, tontonado, straight, walay awas, walay usik. Mao ba? Mao gali. Abi, ko na mi. Oy, ayaw bi ako pakurati, ha? Oy! Koy, samo kay kakoy gipakuratan ko nimo. Adyo lang tanawa hiwi kayo. Heidi. Koy. Adyo lang. Himo na may nung kong ukoy. Ang siya ukoy. Sorry. Sige, padayon ko. Ay, putla koy kay Pingis. Kana koy. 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 Kana ko'y paspasi ko'y. Kadyo lang kahiwi kayo. Kailangan ako eskwala ka ng paspasan ako para ma-street. Kadyo lang kahiwi yun. Koy, agay ka na ko'y. Koy. Kung hindi na ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso kong hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na pipilitin pang umasa para sa ating dalawa. Hindi makagalaw, nahihirapan ang puso, pinipilit ay ikaw. Kung di rin tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di rin tayo sa Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok. Hello mga pana, malipay mi nga puota
Tanan mo, mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha, mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood. Taas kaya ko ang sugar. Kung naapag kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom Ashigo ang akong diabetes. Mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluoy Ginoo, naniinom na ko Ashigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong Ashigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, ug dili Ashigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable ra sa bulsa. Kamong mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang Ashigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmasya Jessica Ani ana, ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Again, ang atong Ashigo Plus Capsule ug Ashigo Plus Coffee. Kauban ang Biramax Adult Coffee ug Biramax Capsule available sa istasyon na inyong gipaminawan karon. Available po niya sa inyong dool na mga parmasya sa inyong lugar. O pwede po mag-order sa Shopee. Hinapon na siya. O kung galing na mo diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, dool mo sa ko, pwede ko nyo i-PM kaya ako nang ipadala sa inyo ha. Way problema, way sa payan, ha? Ay kalimti Ashigo Plus Capsule ug Ashigo Plus Coffee. Kauban ang Biramax Adult Coffee ug Biramax Adult Capsule. Brother Bernie Bitok-Bitok. Okay man. Okay gyud ang among panag-uban. Wa gyud mi problema nagminahalay gyud mi ni Kokoy. Ang problema amo lang yung mga ginikanan. Umiiyak ang aking pusong nagdurusa, ngunit ayokong may makakita. Hoy, day! Asa din nadunggan ako? Nauyab man daw mo anang anak nato dias at bang. Pataka naman ka pa, oy. Kisa may nagstoryan mo mga marites, anak pa. Dagan may nagsulti ka na ako. Ayaw ko uyab mo tinuod. Anak-anak na to na nga. Anak-anak hambugiro na to nga silingan. Pa, kabalo ba ka sa una pa lang? Nga kababata na ako na diya si Kokoy. Kabalo man kaana sa sugod pa lang, di ba? Kababata na ko na si Kokoy. Wala man may problema ka mo may gaaway. So amigo lang mi ni Kokoy, friends mi. Pag-sure yun ana ha. Kay bisa pag mo yung ka makipag-friends ka, bro, di ko ganahan nga makipag-friends niya. Kaya nabugiro ka kaya na akong mamatala. Di ko gusto nga na ako'y ambot lang. Di ko gusto ganahan na kagahapon. Kusog keng sounds kaya nakapalit silang sound system. Gituyo ko nilang pakusog ang sound system para yun makadungog yun ta. Habugiro yun kayo. Pa, basi na timingan lang ang kusog yun kaya ang volume sa sound system. Pero wala man nagituyo nga sa imo yun ipatunong. Klaro kayo.
Tuyoon yung lugar nila nga da nila sa gawas ibutang ang speaker at tubang yung lugar sa kuha dre. Ha? Bugiro yung gayo. Di yung ganaan na mga kinaiya na mga tawaan na miresig yung kaya na nila. May lagi tanag mamatay na sila una kaysa kuha. Pahayag mo pag-anak pa, Bi? Kamu, nagserbisyo ba mo sa simbahan tapos ingana inyong mga taras ninyo pa. Pag sure ko mo diha pa. Bahala na. Kung unsa magaya ko nadunggan, tanat di na tinuol nga uyab mo, ug di ko gusto makipag-amigo ka anak-anak tong silingan. Di ko ganahan. Higa ang inabot ko ng piliting sumabay sa'yo hanggang kanto ng isipan mong parang sweepstakes. Ang hirap manalo ngayon. Pagdating ko sa bahay, ibaba ang iyong kilay. Ma, naunsa si Papa, Ma. Ma, Pa. Ganina rin yun na imong Papa dili pakamata. Nag-away sila ganina sa atong silingan. Ambot kay tingalang ko naglagapak ba't paggawas na ko nanay dugo ang iyong ulo. Unsa? Mauna ka kipinalan ako sa ospital. O gibunalan sa ulo imong Papa at atong silingan na maway puangon. Sigurado ka na, Ma, nga mo ginahitabo? Sigurado gyud ka nga mo'y nahitabo. Paggawas na ako, nakita gyud na ako isigi na imong Papa. Nagdugo-dugo na ang ulo. Nisibat ang amaw, nisibat ang amaw. Kasuhan nato na sila. Kasuhan nato na sila. Sa imong Papa. Anto ka na wala pa kamata ang akong Papa. Nisibat imong amahan, sulti imi asa imong amahan. Ayaw taguy ang imong amahan. Love, ganyan lang, love. Relax lang. Pasaylo ako kuha na ko napugan ka ganina. Kay gamay raman tong alalay. Tingala ko pagtanaw na ko. Nagbinunalay naman sila. Sa tinud-anay lang, imong Papa mo'y una nagpagawa sa sundang. Sa? Oo. Ang tinuod, naglalis na sila. Apan imong Papa nagbitbit nagsundang mo nang gibunalan dito sa akong Papa, imong Papa. Ayaw pagbuhat-buhat ang istorya niya. Tinuod lagi na ako dito. Pero pasaylo ako, wagin ako mapungan akong Papa nga mabunalan imong Papa. Mait kayo ni. Kabalo ka nga na ikong makuli mo, pero grabe po ning gibuhat sa imong Papa. Please, di ta magpapikto ani bi, one time lang. Ipabugnaw lang sa nato ning kaning problema. Please, one time lang. Kalimtan na nato sa ni. Or pabugnaw lang sa ta. Isurrender imong Papa. Kabalo ka kung asa imong Papa ipasurinder siya o kailangan siyang mapriso. Siyang gibuhat sa akong Papa.
Wa o kabalo ko asa si Papa. Kung kabalo ko, siya mismo akong ang nyoon nga mo surrender. Pero tana ikaw dili mo surrender sa atong relasyon, please. Udago na to ni. Udago na to ni. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long. It's me and you. Now you're gone away. You left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You'll break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Brother Bernie, bitok-bitok! Kung saan ako ni Karon ang akong sitwasyon. Grabe kayo, sakit akong pusyon. Murag wa nagiklaro nga magpisa nga among mga pamilya kay magkinasuhay na. May gali akong papa nakamatara. Nakuyawan lang ko kay pagmata sa kong papa ang iyang gipangita dili ako kundili si Basilio ug si Crispin. Nahimong sisa. Please tagay kog advice on si angay na akong buhaton karon. Kaysa tinod anay lang gamingawon ko ni Kukoy. Love na ko si Kukoy pero among sitwasyon murag lisod kaayo. Mo nang gingon nga we have the right love at the wrong time. Nay mga ano say? Sakto yung relasyon, okay yung relasyon, okay naman mo duha. Pero napoy mga pero murag wrong timing usahay. Wrong timing, tais miming. Siguro ako for now, ang imong buhaton for now, laylo lang sa mo. Igna siya nga, cool off lang sa ta, pabugnahon sa natong sitwasyon. Kay love man ka nimo siya. Kung di siya makahulat, makauyab sa glain, then fine. Pero kung makahulat siya, ano lang. For now, laylo lang sa, gadyo lang kayo, ginawa sa ta, ato saan ipahupay ang problema. Kaya at the end of the day, di mo gagyapo na makapugong yung mga ginikanan kung magminahalay yun mo. Pero tungkol lagi sa sitwasyon karon nga, nagkinasuhay na murag halang. So ikaw, makahulat ka, ana. Sige. Na, kay mo nang naman po'y kasabihan ngo, kamo, yun. Ano ba? If you, ana mo na sa English. Sa Bisaya, kung kamo, yun. Sa English pa, if you, then you. Sabi niya, bugukon man nga DJ. Bugukon nga konsihal. Dagan salamat sa Radyo Serbisyo 94.3 sa Nasipit, Agusan del Norte. Sa atong mga katribo sa Radyo Katribo Philippines, Butuan City 106.9. Sa Oroqueta City, Partner Radio 94.9. Og diapod sa atong mga suki dia sa may Misamis Occidental, sa Plaridel 92.9 og sa Aluran, Misamis Occidental 92.5. Dagan salamat sa inyong pag-uban-uban. Please follow my Facebook account Bitok Bitok University. See you tomorrow. Ingat mo tanan. Bye.